ang pagsaka sa langit o pagpasaka sa langit sa mahal nga birhen, lawas o kalag, mao ni ang symbolic nga kamatuuran nga gipakita sa Ginoo nga ang tanan nga mahiusa ni Kristo musaka sad sa langit. Sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang tanan nga nahiusa ni Kristo mahiusa sad or mahiusa sa iyang kamatayon, mahiusa sad sa iyang pagkabanhaw. Kamurong ni adinhi, nahiusa mong Kristo? Muraman mo giduka. Maghapit naman mo mga matay. Unsa may mga timaan na kita nahiusa ni Kristo? Kung atong tanawon ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ma-check nato kung kita nahiusa batang Kristo. Kay usahay ang ato manggong pag-angkon nga nahiusa tang Kristo ni ara dinhi. Pero wa dire. Ano bang idea ra ba? Oh, nahiusa kong Kristo kay ni simba man ko. Magsige man sa kog palit og slat. Ana, oh, nahiusa na kong Kristo. Di man na mao. Or mao man sa tingali na pero dili na siya igo. Unsa may una gyud nga pagpakighiusa ni Kristo nga gibuhat sa mahal nga Birhen Maria? Iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa pulong sa Dios. Kay si Kristo mao man ang pulong sa Dios. Nya kita mahibot ang sulugoon sa pulong sa Dios. Muna ingos Maria, sulugoon ako sa Dios. Matuman din hikanako sumala sa imong pulong. Moto ang katong gimabdos ni Maria pag-adto niyang Isabel, matod pa sa to ebanghelyo, ang pulong tos Ginoo nga misugo niya nga mabdos ako. Nagmabdos siya sa pulong sa Ginoo. Kamo, sulugoon mo sa pulong sa Ginoo. Kusog mong matuman sa pulong sa Ginoo. Muingon ang pulong sa Ginoo, ipanghatag ang tanang katigayunan ngadtos mga kabos inyo nang sundon. Oh, na so good na tinanaway. Muingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw na mo paningilan ang utang, sunod ta na. Ingon ang pulong, nang ingon pulong sa Ginoo, ayaw mo pangangkon bisan unsa din hianing kalibutana, biyai ang tanan. Nya, sunod ta na, daghan kay tagrason oi. No? A congratulation sa musunod. Congrats. Isa unya pa dir unsa na malay amo? Tao. Paminawa lang ang Ginoo. Ayaw na pagsigig question. Matod pa, og sulugoon ganita, dili na ta mangutana. Kung sugoon tas atong agalon, ayaw na pangutana. Panang litan ron, ingnon ang imong gi-applyan sa Osaka, amo ni mo, driver ka. Nga ingnon dayon kas imong amo, paandarang sakyanan doon kay mulakaw ko. Di nakakinahang lang mo ingon pa nga, asam ka pa doong sir? Nganong karon man jud ka mulakaw, nga di pa man koy gibuhat dire. Pwede og unya na lang kay tiwason sa ninako. Di ka kaana oi. Ikagoy sulugoon. Biyaan gina ni mo tanan dia, inigsulti ana. Dagandagan gyud ka didto. Oy, kita inigingon, higugmay mong kaaway sa. So, unya og higugmaon, magabusar na, maganat na. Din ana mo kuan, respeto. Iabusuhan lang ko ana. Ana, maganat na lang yun. May sa nang patagmon. Ang inaana ba? Saman? Kaning first requirement? Kapasar? Wa? Ay, klaro. Sige. Hari na lang tas ikaduhang requirement. Ang ikaduhang
requirement aron timaan nga nahiusat ang Kristo mualagad sa atong isig katao. Ang actually murag kuan ni siya, connected ra ni siya sa unang kuan. Sulugoon man ta sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nagtudlo manggid nato higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Muna si Maria mibaktas og layo aron pag-alagad sa iyang igagaw nga nagmabdos unom na kabulan ang tiyan nga tiguang nakaayo ang pag-alagad. Nga mailha na nimo kung ang imong pag-alagad tinukmod sa pulong sa Ginoo. Nga naman, kay ang imong gialagaran malipay. Sinan kas Isabel, hasta ang bata sood siyang tiyan, miulpots kalipay, pagkabati pa lang sa tingog ni Maria. Kamurong mga ginikanan, ni alagad ba mos niyo mga anak? Tubag. Mamayo. Nga, kada ninyo dool sa inyong anak, kay mo alagad mo, muulpot sa kalipay. Mo na ilhanan. O ikaw, tinuod kang nag-alagad kay tinukmod sa pulong sa Ginoo, kanang imong gialagaran malipay. Pero tinukmod gikas imong garbo sa imong pag-alagad, di ginamalipay. Magkusmod in taon ang naong anak. Kay nga naman, daghan nato, mualagad man tuod, magpunay giyaw-yaw. Di ba? Maglungag, niya human, mag-andam, magsigig yaw-yaw kamo, mga tapulan mong dagko, wapagin mo mamangon diha. Niya, unsaon laron ani, kanak mga dagagay, mga inana ba? Niya, inig pangaon na, alay, kaon na mo diri, pagdali, pagdali. Ana, ni sir, tinood ka, pero gasigi ka, yaw-yaw. Adi, inagyan. Di inagyan na malipay. Unsa man di ay, ang pag-alagad ni Maria nga nakalipay man. Una, ang iyang pag-alagad para giyod sa gikinahanglan sa iyang gialagaran. Namagudusahay nga mga lagad ta sigon sa atong gikinahanglan. Kanabang kita mo'y gahuna-huna nga mauni ang makaayo sa atong gialagaran. Pasabot, gusto natong i-impose ang atong gusto kay haron maayo ang iyang kaugmaon. Nindot man na siya, pero pangitag paagi na makasabot siya sa imong gibuhat. Dili pugson ba? Si Maria, ang gikinahanglan, pananglitan ron imong anak, hilig kayos duwa sa computer, inigalagad nimo dito pagsugod sa iyang duwa sa computer. Kadto mo'y alagari, muapil kag duwa, ana, imo siyang tagaan og load, aron daghan siyang maduwa, ana ba? Imo siyang ubanan, hain ang iyang kahimtang. Nagikan dito, magsige na kag hinay-hinay og kuyog niya nga magsunod na mo sa pulong sa Ginoo. Dili kay ditso o ni mong love ni dito niya kasab-an dayon ana og di siya matog kay magsigdua kuyogi sa dito di sa ka matog ana haron ini kaugma ulos mo wa ka bata diwa mo ikaon ingon na imong anak ma wa di ka kalungag isa nakuwang manggutas tuglong. Insyaallah gutuma mao insyaallah lungag sa ta pasaran sa tas kaon ani mae sige lang nakalingaw sa tagabi igduwa ko tubuntag nya ang saman permanentiho ni nato nya di nata kamatay ni kabuntag adi maayo mae ana sige unya ha sayo tagtog ana sayo na mugtog ikaw nya ikaw mao tanawa di ba sakto kay tas kaon sakto paspahuway. Siya wagi din ni ayong duwa sa computer mo eh. O ala, di at least makarealize, di ba? Niya kung ang imong bana, ang iyang hilig, ang kabit.
asa man ka magsugod sa pag-alagad. Ha? Adto kas kabit magsugod. Maunto yang hilig dito. Imo silang pakanon, dadani mo sila nga to, kanaganing pagkaon, samtang ano, mahuway pa sila ba? Imong dadag pagkaon. Aron igmata na nila, imo na yung alagaran. Ano? Asaan? Okay. Ah, testingi yun. Unaagi opportunity, testingi. Tanaw na to kung sa'y resulta. O niya ron ko nang iyang hilig, suyok. Suyok ba na ba? Saan? Kuyugi. Kuyugi nga to. Ay lang sa suyok. Kuyugan ramani mo. At to lang ka dito manukad. Tanawa, di ba, inigrade, priso mong duha. Apil mga gagay, tuam ka dito. Ug maunay nahitabo ni Kristo. Si Kristo, gidala ni Maria nganhis kalibutan. Iyang gialagad ang iyang kaugalingon. Unsa may resulta, naapil gyud Kristo kamatay nato. Si Maria sad namatay. So ang ikatulo nga kahiusa nato ni Kristo mao ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Si Maria isip tubag niya sa pagdaig ni Isabel, iyang gidaig ang Ginoo. Iyang gideclare na ang Ginoo, iyang buntugon ang mga trono sa kalibutan. Diri sa ato sa unang pagbasa, ang dragon gibuntog sad. Wa kakuha sa iyang pamaagis pagpatay ni Maria katong babay ug sa bata nga mo ang pulong. Buntogon gyud ang daotan. Wa gyud daotan nga magpabilin kaning gagubat-gubat karon, mga ngilngig kay nadlastanan, kaning mga nagkontrol sa kalibutan karon. Muram na silag mga hawod na kaistanan. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, kaning tanang authority, kaning tanang mga espirituhanong mga hari sa ato pa ang yawa o ang iyang mga kauban, kining tanan himuoning tumbanan sa tiil ni Jesus o ang katapusan na kaaway na buntugon unsaman ang kamatayon. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na hadlok pa ka mamatay. Ay, ganun. Pangutan na ba? Tupad din mo. Yung na hadlok pa ka mamatay. Muingong ganun. Simba ko eh, patay. Simba ko. Sa ito pa, wa ka mahiusa ni Kristo. Kaya yung nahiusa ni Kristo, di na mahadlok mamatay. Nga naman, buntugon. Gani, gibuntog na ni Jesus. Pagkalansang niya sa cross, nabuntog na ang kamatayon. Muna kitang nahiusas Ginoo, di na kita mahadlok mamatay. Nga naman, nabuntog naman ang kamatayon. Nga nahiusa mangkas nagbuntog sa kamatayon. Muna si Maria, wa gyud mawili ng iyang anak gipatay sa krus. Nga naman, kay baon as Maria, kaning pagkalansang sa krus akong anak, dili ni mao'y katapusan. Mabuntog raning kamatayunan ni. Hasta sad siya. Wa sad siya mahadlok mamatay. Muna kamong nahadlok mamatay, wa pa mo mahiusa ni Kristo, nahiusa mo's demonyo ang tag-iyas kamatayon. Oo, na siya. Naabi tayo maingon ako, Father, blessing ining akong daghan kayong kandila, daghan kayong tubig, daghan kayong asin. Nga naman eh, para way dautan mo suod sa among balay. Ako na ipang sablig pa din kada gabi eh. Kaya naghan, kaya nanagpuyo. Nako, pag sablig ni mo, nawa, isa, mawa man. Pero mo balik sa sunod adlaw. Nako, ako na sang sabligan. Nako, madugay din eh, magdaan na dyan kag-usa ka dump truck na asin. Nako, kahibaw kaghain na gapuyo. Kanang imong mahibawaan des niyong balay, kahibaw kaghain ginatinood gapuyo. Naanas imong kasing-kasing. Kung naagan inang kahadlok sa imong kasing-kasing,
Nga, gapuyo na siya. Bisag asa pa ka. Huwag tanga na. Ang hadlok kag mamatay. Nga, pagpangutada na ko, kailan naman sa imong edad? Yung siya mga 65 na pinag-ko, ay, so, tiwasuno na kayo. Ayaw na pagdadadi at asin. Iandam na lang ng asin para itimplaw niya nas hikay inika haya na nimo na ang nahihikay sa ginagmaya na. Pitaw, sa hadlok ba nato ana eh? Kapoy kista naghadlok-hadlok. O nang, ayaw mo kahadlok ha? Kuhaagin ang kahadlok. Kay buntog na tadaan, pildi na tadaan. Pakighiusa ni Kristo, mawa ang tanang kahadlok, kay ang tanang daotan, iyan ang gibuntog. Ug ang katapusan sama ni Maria, musaka kita ngadto sa langit. Nindog ta.